Hello guys. Wala guys, okay na. May napagkatimpla ang baboy. Okay sa tayo maghanap magpalit son, kontak lang ko. Kay karena kasagaran makatilaw ng litson magpangita. Tara guys oh. Pila kilo baboy ni? Kung kisa tayo magpatudlo guys sa timpla sa baboy, kontak lang ko, dali ra kay ni. Kung ang baboy 40 ka kilo, ang imong asinana is 20 ka kilo, ang bitsin na po kilo. Og matabang pagani pa humuli sa dagat. Daghan magpangita ni guys. Hugasan? Hugasan sa dagat. Hindi na pa. Oh, ara guys oh. Pakitang taga litson ha oh. Nindot kayo ni pagkatimpla. Ba, dahil tubig may inom be? Sot, pitsil? Kung gusto tayo ganahan magpatimpla, kontak lang ko ninyo. Sana man eh. Ano tong? Try.